sad to si Jed nga di pa Jed may magka uban karong Pasko sa mga bata ug ni Mario. So hi guys, good morning. Di ay magluto dito bantay sa manok. Bantay sa manok na pod kay magdali ko Mario. Kailangan na magdaog pagkain. Anak ko. So guys, para mawaag lang sa kuan kana may kung unahan na huugi sa agloy diya ay pa nimo ibutang sungban ni ahos. So naalad na ko guys, basta kay kada duaw magluto jugo mo lang apil sidon kabisi na kanang magpaluto man sila guys. Tag 2 kilo din na sang pansit ug kanang hindi pansit kanang adobong tiil ug di gini kanang atay og pananay batikulon mo dinay mo man ay jang i-request sa bawang anong di man sila bongga na. So kada semana kada duaw kay kada semana man si kumato dadto ni ja kada duaw na. So man ay among ipasalubong. So ahan ang gilunod agahos na dani ahos sibuyas. Sungot kaso guys kay kuan ay luy ahos o kanang na sibuyas da butang ko dito o paninta. So money ijang ipadadjud every kuan every dalaw na mga tusbigente manya among pahalipay nila sa usa ka silda sa ijang mga kauban siya ilang salusaluhan. Ay paglaan gabi diya guys. Sadyo pa ron mga waparay alas 5 hasta po ko ng bakod sa gulok ko luto kay takan pa kong bakod naghimanda ni magluto ko pansit matapad ko may kado. So kung na nga makasadyo kay parang lagi alhirin nila diya mag-asika pa ko ang estudyante kay si Boboy yung parang orasan bata may bakod diya. So ang tanong na ang majori ginangan may goan ko daan sakod na lagas bubis silahan. So mga kanangan nakasabot luto para sikasuka nun sa kung biyahe o bigente. Guys, lahi ni nga manggigyan karon kay wa man jud nila masakyan man jud malabay puro man jud mabini ubay. So ning agi mi sa mabini ni guys agad lain na pining view nga angi kuanon kay mabini ubay ang magsakyan sobrado pagpamasahe.
Hi guys, ikan namin na amo na. Diyan na ipakita kay basta ng pulis pa. Bawal liha mag-vlog. Kawa ka kapuyo sa hawa man. Nga. Guys, dana mi naglakaw rami. So bawal magid mag-vlog sa sud. Ninja. Wali. Dito sa day. Kaya video ko. So mo ni guys. Nice sa bilang ko ano. Diba? Ayun. Ipod kaladuan nagwigo ra ko. Hi, bye-bye. Sila ko ay. Motor sila. Napos sila isa ding ibili na sila na nay. Magaling ko ganin ang karambagata kanigaan na ni kay duha na laman ni katuyo aghang na dang tuyo og uy kay kuan day jeep napaingon ubay dali para hasa dali tagyame. A few moments later. So the one for each of you. We're going to make one for Marjorie. Thank you. Oh, you're welcome. So the boys want one? Yeah. Yeah. Who wants a burger? Nag-burger guys. Thank you. Busing. Salamat. Tarang na yung burger na mo guys. You come delivery. Second delivery. This is from Mike's Burger. I wish. From Mike's Burger. Very good. Dito ang plato day. Balik ang plato day. One full. Ito ka sa plato day. Balik day. Thank you so much. You're welcome. If this makes you sick, don't tell me. I don't want to know. Oh. If it makes you vomit, don't tell me. I don't want to know. Oh, thank you. I don't think it'll make you sick. Dam, salamat Dam. Oy, tagpila man eh. Hey guys, good evening. Karon day, nakaulit na kami dito sa BGMP Inja. Wadi ko kata patin sa hearing. Kaya hearing lahi naman guys kay through ko naman Zoom or video call nato sa kuan kananay court ja kuan nakita mi Mario nalipay ko kay nanambok sa dirad to nanambok na netizen ja kananay ato pa sa kay nanambok ako nagniwang ko bitaw nasakit ang kuko guys so nadatdatag now na katawa mi sa mga biyahe ganina guys kaya langan nagyan mo oras okay. Si Mario nag-take po dahog agad-agad nga naipadang mga groceries nga ang nahitabo ra budget tanang grocery nga ang gida nagba na balik kay nay mga para sa katong nay sina nang dako bitaw nga suka o dako nga tuyo di mo pwede sa kuha na sila pang 1 week ra ganang naikuan basta kay gamay ra di na sila mo daw tagdaghan ja ang biskwit tagduha ka putos so ni ja wa pud gidawat so gidawat sa tagsara ja dara guys day mga kon guys ilang mga nimo pamas ko na mo natats ko kay jang kuan im bag im ja na po si Zay gamay sila nagbarya ja floor sana all thank you Han ja wa de kibita kang gamay kay boss ay ko na ja si Zay ko number utang para Gcash buboy
Ilan yung mahini mo dito? Tangan ko ng cellphone. Kung ano siya guys, mga kinsa man ko game. Mga pakpak o hindi. Mga pakpak o sab ko lang na yung mga powder niya. Plus kanini. Nini. Kuyawa. Nini o duha nga likod-likod. Duha dito ta. Ugma na ihatag ni nini. Kay tabi na. Yung tanga nagsinsiyo. Him. Unsa guys, adi ko gamay i-share ninyo. So, ang uban nga tinga sila ngano nga pa jud kagawa si Mario. So, naman gay mga kuan guys, mga bagay nga di jud na mo pwede tiba dala sa mong vlog. So, naraman jud. Makaibawra mo dana guys. Makaibawra mo dana mga siguro pag sure na jud ko nga makagawa sa siya, pero kanang sad na anaan nga sa Pasko di pa di may maguban ni Mario og sa mga bata. So sagdi naman guys, basta ang importante kanang na ay mga healthy mi wa mi kanang nay ahal mangihan sa Ginoo nga tagaan pa ko og kanang kabaskeg sa lawas nga makaatiwan pa ko sa mga bata. Diya bahala na og di pa sa kagawas, pero napas sa hearing karong January 9. So dugay-dugay pa dyan siya makagawas, di pa dyan may magkaaban karong December, pero wala naman na lagi istorya sa mga bata nga December di pa dyan siya makagawas. So pero kuan guys, may pag-asa may nga kanang na ay makagawas sa siya, pero di pa dyan drong buwan na o di pa dyan sa Pasko. So sige lang, kay ang importante ka na okay sa dito dyan ano na ay hinalaan dyan ta mag-agitag proseso usag dyan sa makagawa. So hinalaan naman dyan ta o taas ka dyan pasensya. So kada kuan, kada tagsa kasi mana matumzo ko guys, hindi gali Sabado, Wibes. So kuan kanang na ay magluto jud ko o kanang madto dito kay gusto ko nga makatila ko sa ang luto. Gusto siya i-request, nag-request siya o kanang puluto lagi o pansit, adobo, or kanang papay-upang, malituhan rin daghan nga parang ipapalit dyan. Kaya daghan lagi kung sila mga dyan. Wala guys, kadadto gasto po, pero sagdila man kay naman po siya ka nang ikaapod po ikapalit. So nasyak naman ko ganina sa isang gihatag nga pamasko ko na namo. Tagamig pamasko kay di pa ko sa kagawa sinakapasko. Pero tanaman sa tanamo ko sa isang naong guys, mura man sa og okay naman po sa dito. Kang ahag-hanggam saput-saputin pa pud mo na ang si pindot sang kamera kay musakit magba maghangnaong. So hanap ang i-off ang kamera, pero magpasalamat gihapon sa Ginoo nga
bisan nakadungit-dungit ko, gitagaan pa ko ni time nga makaistorya jud minjo bisan og ganang di magdisuditso, pero at least guys saka istorya na ko di peras naging buwan nga dito ko ka istorya mga bata rehang gipa-vlog. So salamat din yung tanan guys nga bisan og ganang naay tanan ay ingani agahang mga vlog ani tarang nga edit kay parang sa di na ma-edit og tarang kay aran nang bisiha. Sobra jud ko ka busy kay labi na nang eskwela na sa buboy kay nagbabuntag ako na may mag-asikasong Marjorie. Diya ang labanan mo ay kuan guys. So panagsa naman pud magsuhol mamiglaba pero kaya ra na hang labhan hinahinay ag mga gilagmay. So ako ray maglaba. Diya karon mo nakalaba-laban ako ginagmay. Basta di lang pud magpasubrag kapoy sa lawas. Diya kay disid na kanang nay kuan diya. Disid gadyo og kanang matambak ag labunon, so ginagmay maglaba-laba ko diya. Karon kayo ang pud mi transient, sa transient magud mi makakan og laba guys kay kada na 2 days 3 days ra mahawa na diya og hinuon og labunon. So maanay ka makakuan pero og amarang mga sanina kaya ra na nahang labahan diya. Luto hinlo nagkali ko kadto ka hinlo kay kanang naay ug kapuyon ko di ko kadto magpakas ang lawas. So di na kung Mario nga nagniwang kuno ko diya si Jana nambuk sa atos presuhan diya kanang naay tubteng istorya. Anda day guys, nag-hearing day ganina. Hearing. Pero, kung sa klaro sa istorya sa abogado kay kuan, hinay ag signal. So, manawag pa ko sa attorney kung sa hearing ganina. So, kay gabi naman, basin ugma. So, mga to guys, marito kay sakot na pag-ahang koan. Pero di nakaadyo. Ang namra okay na pero sakit pa siya. At isa ka istorya na ko. Diya guys, mara to. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.